Ito na sa White Island. Kadagang pila. For today's video mga day, mag-throwback sa takaron. Kung sa dili pa ako magpadayon, introhan sa nato, bi. A day in my life as a plain housewife ug karon nag-content creator na. Asa naman pug ko padulong ani? Aw bitaw, kay nahutda naman ko og mga video mao ni nga mag-throwback sa takaron. Kunya kani nga video mo ni nindot kayo kay tabok na taani sa dagat. Morning higayon na katong nangadto mi og kamigin og perteng enjoyan na mo dinhi og mao sad ning lugar nga gusto na kong balikan kay wala ko natagbaw pag anhin na mo dinhi Oo kani mao pa lang niyang pagtabok na mo unya pag abot na mo didto sa island man among adtuan. Oo didto perting nindota unya nabitin ko. Bitaw kulang jud ka isa oras ang amo ang pag-anhi dinhi mo na nga dali ra jud ka ito siya unya for the next time nga kumuanhi ta dinhi kinahanglan nga dili gid ta magdali kay aron nga matagbaw jud ta dinhi sa kanindot sa tubig og sa kanindot sa ambience dinhing dapita. Unya nga ako mga kauban dinhi sa bangka sila nugnog di ay ni og si Inon, oo, mga pamangkin ako ni sila. Ug dinhing naog nami dinhing dapita unya. Makaingon jud ka welcome to the White Island. Haskang ninduta, white kayo ang ihang White jud, White Island jud ay siya. Ngayon naganhin mo diri no maka-amis gud siya ay kay nindot jud kayo ang iyang balas, ang tubig tan-awa ra gud perting tin-awa. Unya ni kaligo nimo dinha perting bugnawa. Ay nako, nya daghan pud kaayong manuroy jud dinhi daghang mga foreigner kung gusto kag vitamin sa mata makakita po ka dinhi. Muna dapat inigulit jud nimo kinahanglan itom na jud kaay ka kay aron ti mailhan nga nakaanhi gyud ka diri sa White Island di ba kay kung init ni siya init jud kaayo nya magligo-ligo kag dagat iniguli nimo haskang itom moto kami kay kadiot ra man mi so wala gyud mi nangitom. Unya ang panahon pud ani dili siya init medyo makulimlim siya nya nagaulan-ulan pud siya ato nga time na nga nindot jud ta kaayo ato nga higayon og dinhi perting lingawan ako mga kaubanan kini mga kaparentihan ako ni amo mga kauban di ba nag-hi na sila kay hi to my vlog basta lagi murag gibilin gyud namo among problema aning panahon na ba kay wa jud namo dala diri kay lingaw jud kaayo magligo-ligo aning dagat tan-awa ra gud nga pertig yung tinawa mao ni kamigin unya akong dagway mura na tani gimumo og harina kay kani laging mamutang man jud tag sunblock no haskang bagaa kay lagi kay maligo og dagat unya mao na mamutang jud og sunblock nga pinabaga jud kay stanan unya dinhi naglingaw-lingaw ko dinhi sa balod bisan og perti jud ninduta saon na lang gyud